Kayata. Malasa pagkaatuan kung hapon itong barangaya, oy. Nanuong kong pagwapuhay. Sus, gipuntrahan sa kuha itong tingil arag naong. Napildi pa man ko. Unsa naman hinuon. Paita ni kinabuhi ah. Pero akong suwayan, di ko kadawat niya napildi ko, oy. At tuon ako to ako ang amigo nga si Alimukoy kay bisig na siya nailhan nga mga tao nga magkikuntis na kong pagwapuhay. Kay way laing paagi kay kami magkontra. Lupig naman to siya daara ko. Lamang naman to siya usa kay hilamusan. At tuon ko to kay may lang makakwarta sa kuron ba. Pangwarta ko ni. Kining atong naong gamiton tani sa pangwarta pinaagi sa patisuyay. Akong amigo ay. Matay. Isoy mo gayo. Formado mo gayo. Ay tiin, wala ba himasa? Mapaghingo ko ng animal. Bay, migoy, migoy! Ay, migoy! Ay! Sus, may kinaabtan pati ka diri sa imong teritoryo. Matay, di balasan ako migoy. Dito pikas barangay migoy. Gisungkog pati suyay. Sus, pati ang ikaw kas napildi pa ko. Ingko nga di ko kadawat mo na nga niyo ko balikon ta mo. Pero sunod lang to nako balik ka kay ngari ko nimo ron hapit ko kay pasig na kay mga kaila diha mga para makakwarta ta. Ang ano? Pildi mo juga? Pildi pa gid ko. Uy, sus, Anga. gamay ra kay lamang. Ang ano? Nya, kay kaila diha nga pwede na to masungan og para magamit sa ni atong ito. Ano migoy? Napildi mo ko mo atong sa adlaw no? Oh. Na ako ipasong mo migoy. Tisoy gino no pero amino ano ko migoy, mo di ka malupi ani migoy. Ha? Good kayo. Pero ang importante migoy, balikan imong hinapay. Pinalikin ang sa dirig migoy. Sa omni, anak dire. Iwan imong hinapay migoy kay ano ba? Kana pormahan migoy na. Ari ko balhin liki kay ang iyang liki ato. Ana mang iyang liki ato. Oh. So ana tong liki ato. Ikaw ana liki. Ya, pili usa man. Wa kay plano nga. Baka kinsanso ka. Chensu. Chensu. Ay nakapunot bras ka. Oh, nakapanot bras ko. Abay ko nimo ko si gatos ron si imong kagwapo migoy. Kana, sa duta. Ilamba-lamba ni ha? Oh, May problema na. atong sa adlaw. Kani mahimo na ning 1850. Atong sa adlaw napildi ra ba po hinuong ka? Himungot ra diferensya. Mao gani nga ako nang himuot ako daan. Kinahanglan gani nga musuhong gani ka pagpuhay. Kinahanglan nga imo sa plastaron nimong naw nga. Oh, ano? Okay kayo. Kinahanglan ha nga di ka mapildi Hindi na asa to. man dapat ing ilaha. Naa speakers baryo. Unya, kinahanglan na bagid nga sa tawhanan. Naagi kay saktong porma ra, pormado ra mo na. Way, sus, mo basta-basta pag ganing pormahan. Sa ka nga manog pagpuhay, wa mo ka manghimasa, wa pa hinguko. Diha man ka makalamang. Sige migoy ya. Ilamba-lamba na ko. Ilamba ko ning imong 100 migoy. Sige. Inig balik, mahimo na ning 3,000. Salamat migoy. Kinahanglan ibagjok na. Oh, ya ato na ko. Sige. Ato na kung kontra. Oh, 3 3 0. Tayo di kabuan ito hana. Manung ra pagpuhay. May manuwa ron din ron. Hey! Oh, ikaw na sad? Ikaw sad? Hay! Say tuyo naman ako. Timing kay pagkari ah. Atong naging adlaw. Nakikuha ka na kong tagay. Nya, Karon sa may mangbalik magkakaroon. ibalik ko kay atong usang adlaw. Nakigtagay ka, lupig ka nako kay naguba imong dagway. Unya at gahapon nakigsumpagay ko nimo, nidaga na sad ka kay mahadlok kang maguba imong hitsura. Ya karon niya naman kay katulo. Karon ikatulo. Dili na away ang akong tuyo nimo. Sa may tuyo din mo. Pera kayo. Kunti sa tagpugapuhay og kinsay guwapo na tong duha. Katulo na sa nimo gibinuog gibuhat ako. Ka magpagwapo ni sad. Pustaan na ita. Wala ko'y kwarta rin, abi kay na kay kwarta. Magkikpustahan na nagkagwapuhay. Pindi na kadaan. Imo nung gidaw-daw ba? Pindi na kadaan. Pindi niya pa. Ako gibi na kagwapo. Ani kalimutan na. Gidaw-daw. Goodbye, Ernesto Samoka. Kumusta na to kung amigo ka no? Hindagan na ba ka to kung sigatos o padaan niya? Bye. Migoy! Migoy. Di malas kayo pagkasungan ako, Migoy. Masa di balas ka Iyo ka balihon ang ginapay para mo gwapo. Unya! Napamagilabaw na kong gwapo na pildi ko. Urot yun ng imong 100. Ay, sige no, ang Migoy. Sige naman ito kapildi ani Migoy. Ang nga ni Migoy.
Ay, pangiana, migoy. Wala na siya mo. Wala bisig asa ni kalibutan na. Wala na ko'y pag-asa. Nga mo gwapo pa ng itsura, migoy. Basta ilo ako si mong 100. Di ko to, ano, migoy. Imposible, migoy. Mapildi ka, migoy. Imposible yung kailan, migoy. Ano man? Nagwapo ni mo, yung mapildi po yung ka. Kato lang kontrahan, mapildi ka ato. Hindi lagi ko. Ay, si binuha, migoy. Ay, binuha, migoy. Ang ako 100, migoy. Wala lagi, migoy. Wala. Dili lagi na himo Wala, mapildi nabi- ka. Mapildi mo yung kato hitsura. Kato ang ipasong ni mo. Mo ito pinakainot og daong resto, ha? Gabihan Sa na sa man. migoy. Nga portim kuno na niya ang gapuha. Put, igupuha ko din daw. Gihisuan magiting Imposible, lanay. migoy. Ayaw kong putuhan na, migoy. Grabihan ba yan? Patiyak daw ka to, migoy. Maluhay. Mapildi mo ka. Migoy. Anga ni mo, migoy. Dili lagi ko. Anga ni mo, Di ko ang migoy. Ikaw kong binuangan, migoy. Malinaw sa ang iyang gihiso siyang itsura, iting lanay, mong kurti sinawa mo. Kato, nakapildi mo dito. Ay,